Okay. Ayong adlaw Huwebes 2025 mga kaigsunan. Okay. Malingkit ang sumad sa birthday sa kong amigong dito ko sa Gayan si Mana gyud ni. Nakauli ko no. O kani akong di paibog sa akong binalit kundi pagtudlo sa mga parehan akong pobre. Makasave mo saon pagpamalingki no, wise ta magmalingki nani. Okay. Kana. Kung tubanan. Luoya sa among pamalingke. Panakot. Sudan panihapon. Ayun na. Pansitan. Dahil isda nga. Kabasi oh. Daghang kayo. Ilang mong kabasi. Hindi po na bakasi kabasi. Nga ni ba yung naaning isda? Yan nga isda. Dato naman na. Tag 20 lang kilo. So na di ba? Saging po dito. Saging. 15 ra kilo. Budget lang ta kay na-scam sa Facebook. Kami mga brato na basta ko yung malit brato na kani. Karne 100 na siya. Kani mga panakot brato ni 100 lang kilo yung naani diri. Nasa Gayan daghan ba to brato gid nga ito. Kani mahal-mahal ning buahos kay murag 160. Kaning luy apod 140. Mo ni presyo diri ako lang ipabaw ninyo kay ako kumpara mo kaning isda akong balikon tag 20 lang kilo. Okay, magsunod sa ba. Kare pod gabi gato ra 30 35 ang kilo. Okay, kani 30 gito ko 30 ang kilo. Sa payuban na ni kani 10 pesos mo na akong pamalingke. Pila na no. Amo na siya. May paybaw nga basta magmalingke ta. Magbinay sa tanong daghan nga ni tag 35 pero maora nya ato lang ka mamili sa mga display sa mga kilid-kilid. Kani po mga kaning karne pod maora mili lang ka tong naibukog na may unod man tanan kay sa bukog nay unod masagol di pwede nimong ang unod ra imong nganaon mo hagbong tong bukog di unod ra puniton. Why? Okay, siya mo na. Ako wala kong style sa pamalingki di man nakawat kay mahagbong mo ng bukog di mamili ka mga unod-unod. Okay. Mga sikreto sa pamalingki. Okay, daghang salamat. Mayong adlaw katong tanan atong presentar ang atuang pinalit no. Itong pinalingking dinagmay. Okay, sunan. Ari na pa sa unsang pagluto ang kabasi mo, ning kabasi 2 kilo ang ipalit no. Mao pa nag 100 kantidad nga baboy bukog niya. Wala to ang sikreto nga ang bukog pitkan na ni manglagpot man na unod ng bilin. Magkakuan ka makasave kang presyo no kay 280 lang. Okay nya ang 100 mo to kadaghan no. Pansitan ako to. Magbalik ta sa kabasi. Sa pagluto mao ni. Sikreto nito ni tag 20 lang kilo no ang kabasi. Sayang lami man ning kabasi mo bangos og unod ba pero lami pa sa bangos og mayog timpla no pwede kay tuwaon ni pero di kanon ang unod sabaw ra imnon. Gabi ka isan kakita ning isda gabi ka daghang bukog og imo yung langanan na ang bukog na gyud sa unod. Mo ni kabasi og kinsay nga unsay ngalan ni sa inyo og ariak mo naani sa inyo ha. Kisungan tag pilay kilo 20 ra diri. Ambot ipanghatag po na sa uban atong nay sa mualong dapit sa mua nga dahil nga nanagat na kuan ipanghatag man kay wala gina ay sugba lami ko na sugba pero ang bukog ba kay naa kuskuro sa unod. Okay mo na siya ako nga nakawa kuan ako ang unod ug bukog nga dayon ako dugay gyud na trabaho no di na basta-basta nga madali ka lutuan na mo konsumo di nag oras nga taas-taas. Ang bukog ana nasa unod naga kuan gyud
Nagyod ga sunod yun na yung bukog sa unod na ito lang ang kuhaon dayon ito sundi kung saan pagluto nga manindot ba safety ang ato ang mga anak nga mukaon nga di hintigo bukog di hintigo bukog ato silang kuhaan gitawag og himayan himay man kung ngalan amot sa nga sa inyo sa himay kanang kuhaan og bukog ba kaya mga bata dito may mga bukog isda ato yung himayan kay aron masipti ang pagkaon nga di mabukog kay so nang bukog problema na nato no o mo na diha ano mo na dire 20 ng kilo pero naghana sa 2 kilo ako rin mukha pero o gusto mo magamit yun may problema kaya may ero ani pero mukha sa iring ang bukog wala na balihan nila hasta bukog mura na gaway bukog tanaw ni mo ang ero og iring mukha na ni okay tinuod na okay ako lang kugihan kay og imong langanan makasud-an yun ka nga lami-lami pero barato balik ka rin pagluto sa kabasi no isda mao na ato mo na katong hinimay no atong dali adi na tuhudton kay mapsan tag oras panihapon na sila kung bata kay mo trabaho na sa online makikisyo na okay na tangatog itlog ang tulo ka kabasi nga hinimay tulog kabasi na no kay gamay ra may mahimo kay ang uban di lang ibilin lang kay di lang tabang daghan naging bukog kayo ani og langanan makuha mahinon tanan pero di na dali ginang lang pili-pili okay wala kay na no ready na utang itlog duha ka buok dayon mag-init og mantika nga init kayo dayon ibuo ni mo dito mao na nagtangatog sibuyas dahonan tag asin daog na mo na gamay ra ang ato magasto no kay panakot mo naman puno dahonan nga sibuyas mo na ready na kayo na to templado na anay kuan na asin gamay bitsin nga dayon itlog yan panakot nga sibuyas dahonan ready na di na tag pinipili tag pagkaon rami ko na kan-o no safety pa noon kay way mga daghang sagol no okay itlog na diha ang makapayo sa lawas di makapayo dili makadaot sa lawas matambal kay makapayo kundi dili makadaot okay na ibali na bali mo na siya porma nagison na balihon okay mo nagtorta pero lami na kanon na bukog kuana kantidad na 5 pesos kay ang 20 kilo daghan man kayo 2 kilo natuloy itong nahimo di makabutag 5 pesos sa tingin na magigsonan di ba ito lang banabanaon okay na tilaw ta gamay itong tipaka no o kung sa kalami yun ba net sa itong nindot nga buhan okay daga usbon ko dagang salamat sa inyong pagtanaw sa inyong pagsunod sa akong vlog no okay na tilaw na ta sa kalami no usbon ko daghang salamat ug mayong adlaw kanyang tanan okay no aksus kalami day ami gyud makisunan day yung uyango o matilaw okay na ato nang ibalhin sa plato okay lami na sa forma lang daan kiting lami labi nagkan-o na okay na wala torta pero isdang kabasi 20 kilo 20 ra ang